karon guys kay hapit mi na disgrasya. Tamo ng jeep. Muna mong gisakyan then hapit mi matagak dari. Layo pa siya. Pero hapit mi na disgrasya. Kabaro si Jeno. Yes sir. Hi guys, Kauban na oron si Jeno. Nalo ko i-share sa inyo kay kanang ganina among ginasakyan nga jeep kay hapit mi na disgrasya. Like hapit jud mi natagak sa bangin. Ang reason Matay, guys. like dili ni siya atik, kulay halong atik. Legit jud hapit mi na hapit na matay. Dili man siguro hapit na matay, hapit na disgrasya. Disgrasya. Ana. Kay ngani ang nahitabo pababa ang dalan kana bitong pagpababa sa skyline kana pagpababa sa jeep nawadan og brake then instead na ibangga niya sa sakyanan gilusot mi niya sa kilid and then medyo paspas pud ang dagan sa jeep niya may na lang naay nakaharang na poste gamay didto niya gibangga safe ra man tanan ang wala ang sa amuan ni Jeno wala ra pod sa amuan ni Jeno wala ra sa mo ang utok nga ingato di ay like nana di ingato nga nahitabo kay naga-istorya lang man ni Jeno niya nalamig ka nang ginatapik tapos pagkaman nato kay nikalit ra man og hunong ang jeep niya tingala mi na siya nabangga nga poste katong gamay lang gid nga poste and then karon kay padulong mi ila Von na balay magbasketball mi didto and thankfully wala jud mi naon sa ni Jeno though makakulba siya pero okay lang part manas kinabuhi nga kanang nadyo mga unexpected na butang na mahitabo si mua and dili lang jud na maiwasan always so ni ang Ateneo diri ang mga senior high school nga students diri sila Kim karon abot namin ni Jeno diri Ilabon sa Villa Josefina. Daga na kayo may kuan diri ka ng mga nabuhat diri Ilabon pati sa una ka na mag-practice mi og sayaw sa seniorhood kauban ang seniorhood. Duga na pud ko wala ka balik diri kay si Von Manggod daga Ateneo na sila nila Kim og Denise, Isabella sila ra. Nico pa lang ang naa. Nick. Ganina pa ka diri Nico? Ganina pa ka diri? Ano mo alas 8? Rado Nick. Ha? Rado. Swing. Karon kay kami lang gyapon ng naa diri sila Jeno og Nico. Ang sabot alas 8 mag alas 9 na. May mga sakit sa mga Pinoy ba? Ito akong taba. Taba na kayo ba? Muni may tabo sa mga basta Pasko ug New Year. Ha? Unsa? Tabalan daw si Bon Mata. Skot. Ganina nagkuan pud mi diri nagkanang workout ko no. Dramatic practice og sayaw. Wala mo. Nalagyan ang isa, so na may bola magamit. Wala pa sila kuan, sila Allen ug sila Jason dre. Dugay kay sila. Nakanang nadyo mga unexpected na butang na mahitabo si mua. Ito na sila.
na si Von ug si Alendra. And wala pa ko ni-appeal sila ha kay gisi ni Bon akong lips. Like, Ita eh. Naigo ko ni boss sa iyang ulo. Naigo ko sa iyang ulo niya. Mo ni nahitabo. Di ko katarog storya. Okay. Ako sa kapag ako. Asa to? Ako naman Nick. Graday. Sorry bro. Oh, ni init bro. Sunog agi daw. Bro. Boy. Dito ko. Kau na daw kag. Luto na. Karon kay Kauban ako sila Danril, sila Von, sila Allen, Jason, ug Nico. And wala pa na akong samad, wala ko. Hoy Von. Nikalayo. Grabe ba way pag amo masa nasamdan oh. Grabe. Unsay pangalan sa mga Yabson? Susi. Ha? Legit? Susi lagi. Yay, dinason. Di gyapon mo klaro. Sino? Muli na ka? Oo. Bye-bye. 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 Ingat. So karon kay mga on mi sa manginasal sa SM. Kabo na si Danril. And nagpalit na lang ko aning mask. Si Dandri lang. Dili. Mga on mi sa manginasal kauban si Danril, si Allen, si Jason, ug si Jeno. So karon kay nipalit na lang jud ko aning mask kay dili makaya ba yo. Nihubag jud siya, promise, nihubag. Anya ang istorya adto kay nangita mi guys ni Jeno kay para maayo ang ako ang hubag sa lips kana. And then ang nahitabo walay mga tindahan diri nga nagapamaligya og ice. Until pagpabalik na mo diri nakaisip ko mangayo na lang og tubig sa McDo and then mangayog ice and then sibat. I don't know if pagpangawat siya or something kay dili man may customer dito. Wala minipalit ni Jeno. Shout out sa classmate ni Jason, sila Jonathan, sila Sean ba to? Sean. Pa-shoutout sa SPC. Darating. Ay! Pati sila Rodney, sila James, sila Stay daw. Stay. Ayo si Tia. Tia, hi Tia. Pa-shoutout tayo sa SPC. Dancel Diaros. Pambeto. Ayo si Dancel, gasyong. Dancel, hi sa mo Dancel. So manaman mi diri aron mo diretso na mi og SM. So dito may mga on, see you guys dito ah. Boy, lamig.